naman yung katuloy gani mo ang bagus pare. Dugay na kaayo ni Uy. Puti na gyud gaya yung taon day. Oh? So na mag-iubang gani day ka na magpa-apil magpahilot ng ilaha day. Dali man ko day. Kada silang manuutos guwag day. Sus malingari ka na naghilot lagi ara lagi day. Matindog. Di mga kuha naman mapanda mo day. Day ara na buwag ka day. Dili yung sakya. Maglaway mo kasi yahan mo day. Sige mo. Sa may tao na tayo. Sabi mo mga nagka mo kontak ni mo na. Pralita ng ubra ni mo. Unsa ka pagkontak Di ni? mo kumukuan ko day. Di mo kumuhi ka po anak day. Aw. Di mo ko Parang gini mo pangwarta ra gini mo. Oh, coach pa ganang masahe. Ora gila ko aday. Masahe po ka. Oh, mo ora pa na ko tanan lagi. Ya, na magpalabanan. Labada ko day. Tanan sudlan na kita na rin. Kaya na imong tanang gisudan ka bisyo kay Oyok sa pagwarta. construction. Oh, shooters mixer po ko day. Wa, di mo pa ang ko bato baminto day. Anak day, basta kay mga importante. Dapat na ko mura ka kay ubra na yung magic mo. Kato ba Oh, magic magic clown po to day. Oh, unsa po ka? Kana pa ko mo magic ko ato mo clown ako po mo host dira kay ako po mo ko alas na bata. Nana po ko day nga. Oh, may hapon kanyo tanan, magkabatan unan, aniya, si Rainbow Ring Clown, nga muhatag kasadyaan, malipay. Labi na gyud sa birthday celebrant nga first birthday celebrant nga muna ana-ana. Mo na siya mo na ko. Sa mabuhato na Pagwato ko ana, mo pa-Lord Games ko, magpa-Lord Games ana. Mo magic din ko, dahil mo hatag ligalinga, kinis ang kamalopis. Magic po di mo. Daga mo magic ring. Mo magic ko sa paihi-ihi. Mo magic po na po kay mo bulak. Dahil ang kamalopis po ko. nang mabugwak ko ka. Mubugwak ko kong kalayo dahil. Muka ang kong kalayo, mubugwak kalayo. Muka ang kong bildo. Muna lami kayo dahil. Muna sadya kayo. Yabi na kapapot pa imo pa rin no. Ialangas pa na ako. Dahil ganun na, angkor malopis to ko. Chris angkor malopis. Tawag ka mo rin ka na ako. Kaya niya mo, andam tagana mo ayos sa tanang mga balakian. Sama ni mga sakita. Arthritis, buog pa ito pinakan sa iro. Si angkor malopis, kontakan niyo 3444-6444. O, aniya si angkor malopis mo, andam tagana sa tanang mga balakian. Kini ang ako ang numero ha. Kontak gid sa iring kay mo andam mo tagana. At mo ayos sa tanang mga balakian. Dagang salamat si angkor malopis. Ani karon sa DYHP. Oh, magpapo kang Inday Michelle sa Inday Michelle pugko sa Lopig sila for life. Daghan ako ubra no. Naghahanap yung obra, wala madato dahil madato. Ang importante dahil serbisyo totoo sa mga katauhan nga malipay nato dahil. Mga tinarong ato ang panarbaho. Ala sa tinarong. No, basta tinarong pangwarta lang dahil. Ayaw lang ng sudling ng mga binuang dahil. Mudawat mo ka karang face pa karang naon Ah, na sa pispa ka ng mga bagapag na. Oh, kuha. Kaya na po na dahil kadikada. Kaya inig mata na dahil. Utilan ka na dahil. Mukha lang taday, ilan ni magputs pa lang taday. Ya kani unsa pa di mong ubra dai? Mo pa niya, maliman na niya. Ingron pag ibo ka na dai. Ibotog ko ko. Munik ibot ang kuko. Ingron pa mo birada. Ingron. Kira ka katuig ng serbisyo na abi. Dugay na oy. Kuan. Nagkana jud kag mental ingron dai. Pati naghana makarisod ukbo na lang ko ko. Nagdag kontra ukbo ko ko. At kaya Ibot lang. Obra ani ron, manakugkuan, manakugkuts pa. Oh, mana siya mo ni siya pag-style ani. Kaya ato i-reflect na siya para ma-relieve ng iyong mga kaugatan. mga balatian. Para makita nato kung sa gipamatsyag sa iyong mga panglawas. Mo ni si Angkor Malopis, mo anda mo tagana mo ayo sa tanang mga balatian. Ama ani na. Mo ni siya pag-reflect. Lami bitaw paminaw Na. na fix dito Mo ni siya reflect ng dahit ata. Isang cellphone dai. Para kabalok ka. Wala na text. Kisa marong kanang dai lami bitaw tinuod mo reflex dai. Oh, dawat Ay, mo. sila yung replace. Na. Na background music no. Lami ka na mo kupay. Oh, maay na siya mo Sus may ni siya kung nani iparwaton gyud ni mo rin. Ima ka na siyang kuwan na di ihap. Tarungon yung pagputs pa day. Nausapot, tarungon pagmasahin. Nga, ma-relieve yung kuwan nga. Ganahan yung customer ni mo Grabe day. kayo eh. Oo. Kaya og di ka katigo mo inani day. But lang day. Muna siya reflex Pa nakita ko nga mangita ni mo. Anak tarungon pag pagtrabaho ang imo. Wala na ni kubal diha rin. Wala na ni siya kupan. Tawa na. Indot na siya ipatit-patit. Wapa na ka. Nami na kayo. Ang marang patso pa na yung kalam mo. Lamay na kayo. Lamay Wapa na na ni kainit patit-patit. kayo. Hindi ni magkanang magtingog-tingog sabon. Dili na. Wala na tong Huwag kubal. ka na maghait. Oh. Ay, katulog, kahit man to Kung dili. naihait, ngipo na lang. Ano ba na siya? Muna itong bangkilan day. Bangkilan talid day.